Hello everyone, good morning, good afternoon, or good evening. Kung unsa man mo orasan naminaw sa atong mga dramang Bisaya. Gusto lang nako magpasalamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpadayong paminaw sa atong mga dramang makahilak, makalingaw o makainlove, especially sa atong YouTube channel sa Radyo Drama Bisaya. And if wa pa mo nakasubscribe sa atong YouTube channel, subscribe na and hit the notification bell aron ma-notify mo sa mga bag-o natong uploads. And now, mapaminaw na ninyo ang maong sumpay sa atong drama. Panumpa. Mag-ilison ako sa CR, Alex. Ayaw na. Alex, puhi ko. Usa ka tuig ug siyam kabuan kong nakantos, Chesa. Hangtod pa karon, wa lang gyapon ko'y luna diha sim kasing-kasing, ha? Alex, dili pa ko ready. Ug kalusan ka maridi. Unsa pa may imong gipaabot aron maridi ka para nako, ha? Chesa! Alex, kasakitan ko sa mong pagkulit ako. Puhi ko! Masakit pa matiyon imong paglikay nako, Chesa. Sobra na kataas sa akong pagpaabot. Alex, puhi ko! Mo ni imong gusto dili ba? Nga lugoson ka! Dili! Hubog ka! Puhi ko, Alex! Naghubog ko tungod mo. Walang kabaybaw kung giunsa ni pagtultur nga akong utok, Jessa. Nagpaubos na ko. Nagpaulipon ako. Unya, mulang gihapon ni nga kumani. Ha? Di lang gihapon ginuhatag ang pagtagad. Alex, maluwi ka. Huwag ba na tayo magsulti? Karon ang gusto ko magsulti ta. Pana ko ni mo. Busa kinahanglan ihatag ni mo na akong kinahanglan. Alex, dili pa ko andam! Wa na ko'y labot kung andam ka man o dili. Basta ang gusto ko, mo'y matuman. Alex, ayaw! Kung mayong balibaran ko, Chesa. Hatag ko ni mo ang tanan. Respeto, kwarta, tanan. Pero bato lang yapon kay kasing-kasing. Alex, kasakitan ko! Asawa talaga. Busa dili may mong dili takamangkon. Alex, ayaw! Dili ko manulugos kay mong balibaran. Bana ko ni mo. Nakabat ka ba? Bana ko ni mo. Dili ko gusto pasakitan tika. Pero kahit kago, paano ko ni mo niya mo ko patuson? Ha? Alex, ayaw! Gikan karon, dili na ko ni mo mahimong balibaran. Nakabati ka! Ayaw na ko balibari kung magkinahanglan ko ni mo. Kay bana ko ni mo. Bana! Sorry, napasakitan ta ka. Ikaw magod. Pasipokon ko ni mo kung Ibagyo ka kung unsa ta kakapinangga. Pero ibaliwalig ko ni mo. Atuon ko na ang bata. Gikan karon. Iyaw nagamitag rason ang bata aron likayan ko ni mo. Alex, Dili ko poko, Jessa. Naibaw ko. Nasakitan ka magtanaw ni Junior tungod sa nitabo sa unang panahon. Pero imo ning giton kay mas mahadlok kang muduol nako, di ba? Nga maduol ko nimo. Alex, Gikan karon adlaw. Ang ako nang pagbuot ang matupan ning bayan. Mayayas Junior. Busa mo nimo at timanya. O ikaw, ako na lang ang atimanon mo. Ay, kasabot ka? Ha? Love? ano sama ni matapos ang akong kalbaryo? Kano sama? Hello? Oh, Mr. Anderson. May tuyo ka? Ah. Ha? Magpaputag kag outlet sa mga probinsya? Oh, okay. Hatagin ko sa mga listahan sa Butangan Tag Outlet. San Fernando. Butangan sa nimo ang San Fernando?
Kuan. Sige, sige. Ikaw may ba, oh? May tao lang ko ipada dito. Okay, sige, sige. Bye. Si TS tila ko ba dumahon dito sa outlet sa San Fernando? Dili may mumutunog pa ko itong lapita. Aray. Kasakit sa kong duha ka pa ang magisuntok ni Alex. Makahimo na siya sa pagpasakit na ko. Mulakaw na ko, Jessa. Ikaw, dili ka mahimong mulakaw nga dili mananghid ako, ha? Migawas na gid ang tinuod nga batasan ni Alex. Higpit na kayo siya na ako. Pero, mas may rasab nga mulakaw siya. Dili ko magpangadlo kung unsa una sab ko niya. One round na lang, okay? Sige. Game. Korok yung tanong kwartara. Kadakot. Alex! Alex, my friend. Long time no see. Emilio? Wa pa na ikam largas gawas? Wa pa. Pildi? Oh, malas ng gabi una. Kung magkinahanglan kag kwarta, ing na lang ko. Mas 50 mil ka diya. Pagkamitaw na ko. Sure. Kagamay anak. Sana lang una. Magpabalik una ko sa swerte. GR? Ayaw pa init! Kain na ka ang timonyong amahan ining JR. Matagi kayo na magtanaw ko sa bata. Mahinumdum ko sa kasalbahe sa iyang amahan. Maayo ang tagigabaan na siya siyang gibuhat na ko. Oh, si Alex na lang niabot. Anong niya mo gawas, Jessa? Nagduwa si Junior. Yaya! Iso na bata kay init na. Huwag ikaw, dali eskorto. Luta kong kay labad. Ako nang limpyuhan si Junior. Yaya! Saan ka, oy? Limpyo yung bata! Saan ka? Bungol ka! Huwag ikaw, dali na. Luta na kong kay pildero ko. Dali! Aray! Buhiin ang akong kamot, Alex! Kung dili ka gusto masakitan, sunod na ako! Kana. Hilot kay... Pero magkukuhaan nga ako sapot. Dito day ka sa casino. Oh. Huwag mo ko'y lingaw din eh. Mao nga, nagkasino ko. Day. Sorry nga. Nasingkahan te kag gani ha. Magsipok lang kung nga maghuna-huna nga hangtod karon. Di pa ko nimo madawat nga bana. Sorry. So sa Sorry sa akong pagkuwang nimo. Unya. Sa iyo na nimo. Maningkamot ko nga makabarog isip imong asawa. Karon ingnon ka nga mahal ko nimo. Mao ba? Maningkamot ko. Mahalon ka. Okay. Magsugdi na karon, Chesa. Silbihi ko. Isip imong bana. Chesa.
May nang mahibaw ka. Nahangtod karon. Mangikip akong maghunahuna sa demonyong mi-rape nimo. Pusa. Papati ako nga mahal ko nimo. Please lang. Anong dili ko mabuang. Tuod. Mag-shopping taog magikan ko sa opisina. Isuroy ko ikaw sa syudad ugma. Kitang duha lang, okay? Andro, may tuyo ka na ako. Nga gipakuha man gyud ko nimo San Fernando. Tiya. May abyan kong outlet dito. O ako na ibutang simungan. Unsa? Ikaw magpaila nga tagya dito. O dili ako. Oy, pero ang ano man. Di ko gustong doon lang mahibaw. Nga, magdegosyo ako. Kun maoy imong gusto. O kung doon yung mga tanabahin ako, ina nga, wala ka mahibaw kung hain ko. Andro, unsa man. Doon na kabay gilikayan sa atong dapit. Doon na, tiya. O ano pa unta na kung kinsa. Na sige, kung maoy imong gusto. Palamboon ko kanang outlet nga imong ibutang dito. Oh, sige. Pamili na og imong bag-ong mga sinina o sapatos. Okay na ning akong napalit, Alex. Ay, pun pa na. Sa man. Tuod ay, ganahan ko ng maong gaon. Kanang itong, iso ko na. Kaseksi, ana. Panahon na nga magpa-sexy ang akong asawa. Kay ikaw na ang partner ko kanunay sa akong mga nakaw. Unsa? Sige na, iso ko na. Kay, muadto pa tagparlor. Ipausap ko ka ng imong buhok. Ha? Ay, kinaraan na kay na. Kinahanglan nga ikaw ang labing gwapang asawa nga makitaan sa uban. Labi na sa akong magkaila. Alex, Sige na, iso ko ng maong kaon. Kay mo na imong isulob sa unang party nga atong tambungan. ni aday sa usa ka dakong hotel ang party. Sige na. Gunit na sa kumbok ton, Jessa. Abi ni mo, ni adin ang nagkalain-laing negosyante. Kang kinsa man ning party nga tong gitambungan, Alex? Sa akong kumparing negosyante. Kadakan sa mga tao. Jessa, relax. Kinahanglan maanad ka sa mga ingon-ining mga tapok-tapok, okay? Mahimog pag-CR on ako. Okay. Tuwa dito napita ang CR ining maong function room, okay? Okay. Nanood na pa ko alin yung pagtali, Alex, na ako yung mga party sa mga negosyante. Tuwa ng CR. Oops! Sorry, ma'am. And that's it, everyone. Thank you for listening for today's episode. And don't forget to subscribe and hit the notification bell. Kita-kits sa sunod na episode. Bye-bye!